Hope Channel is sponsored by the World Seventh-day Adventist Church. We believe in being people of the Word, people of prayer, people of deep study of the prophetic writings, people who love Jesus Christ, people who keep all the Ten Commandments, people who are compassionate, who respect others, the community, and world needs, people who live healthfully by avoiding tobacco, alcohol, unclean meats, drugs, and immorality. We believe in joy. We invite you to be a person of hope. Gala, kumusta og maayong pakiguban usab dinhi sa atong tulumanon pangutana pastor. Kalipay namo nga sa matag karon niya ang inyong pakiguban, ang inyong kasibot sa pagpamalandong sa pulong sa Dios na himo kining inspirasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Pinaagi sa mga miabot nga pangutana dinhi sa ato sa Hope Channel South Philippines, kita nalipay sa pagtagad uban sa pagtahod sa inyong mga pangutana dinhi sa atong tulumanon pangutana pastor. Og gikan ni mga takna hantod sa alas 7 ang takna sa kagabiyon higala kamo makiguban kanato sa mga higayon ani atong kauban Pastor Edwin alang sa pagpanubag sa mga pangutana nga inyong gipadangat dinhi kanato sa maong tulumanon. Pastor, maayong pakiguban. Maayong pakiguban o maayong adlaw sa tanan nato nga mga viewers sa atong tulumanon nga pangutana pastor. Hinaut unta nga niini nga mga gutlo sa paghidangat niining mga tulumanon diha sa inyong mga telebisyon, sa inyong mga panimalay. Ang panalangin sa Dios sa kadagaya niini maanaa kan inyong tanan. Okay, so karon higala kung unsa may inyong mga buluhaton diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan, kabahin ninyo ang Hope Channel nini mga taknaa sa inyong unsa man nga mabuluhaton karon aron sa pagdasig kanatong tanan kay niya kita sa kahimtang higala nga kita gigutom o giuhaw sa pulong o ato handumon nga sa kanunay kita mabusog ug balig-on sa pulong sa Dios pinaagi sa mga teksto o sa balang kasulatan nga mahimo natong referensya nining ato nga tulumanon. Andamay inyong mga papel, ang inyong mga ballpen o bisan pa ang inyong mga Biblia, no? Aron nga sa matag ukab nato dinhi sa ato nga mga teksto nga atong itubag diha kaninyo inyo sa ma-confirmar diha sa inyong nahimutangan karon pinaagi sa mga Biblia. Ugaling ang inyong mga Biblia lahi og version, wala na say problema higala. Tungod kay kanang nagatug-an lamang kung unsa ang mahimong tubag sa inyong pangutana o kita maana sa dakong pagbugkos sa balang espiritu nining taknaa samtang kita mahiusa sa pulong sa Dios. Sa atong pagpadayon higala, atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo. Dalang panan og balaan namo nga Dios, salamat nining mga taknaa. Ikaw ang among inspirasyon nga pinaagi nimo o Dios. Kami nasibot kayo sa pagdugang sa among kaalam. May kalabot kanimo pinagi sa balang kasulatan ug among gipasalamatan ang among mga kaigsuonan, ang among mga viewers nagapadayon sa pagpadangat sa ilang mga pangutana ug hinungdan niini makahatag kami kanila og inspirasyon gikan sa balaan nga kasulatan. Ablihi o Dios ang among salabutan ug karong taknaa samtang kami magadugtong sa usag-usa dili kini masayang nga panahon tungod kay among ipakatamis ang pulong sa balaan nga kasulatan. Pasayloa kami sa among mga sala kay amo kining ipangayo sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. Okay, higala. Kamo andam na karon sa inyong mga papel ug inyong mga ballpen, ang inyong mga Biblia ato nga sugdan. Sa di pa ta moadto siguro pastor sa mga pangutana ni ay mga pipila din ka appreciation ug sa matag karon niya ato namang giyong nabati ang mga kalipay sa atong mga kapaglaom niining atong mga local shows dinhi sa Hope Channel. Daghan na kita gimugna higala nga mga local shows
dinhi sa ato sa Hope Channel o kini nga tulumanon daghan na usab kayo ang nagpadayag sa ilang pagbati nga sila nalipay niini maong nga tulumanon. Amen. Gikan kang Jonah, no? 034. Matod pa niya magandang gabi po kay gabi man gini Pastor Gina on air, no, sa ato dinhi sa ato Direct TV o sa ato sa satellite sa ubang oras sa adlaw. Okay, so matod pa niya Pastor Edwin Golfan, salamat po sa explanation ninyo. So nagbati siya Pastor sa kalipay sa mga explanation nato sa matag pangutana nga miabot diri. Ingon pa niya nalilinawan po ako ngayon at alam ko na po kung ano talaga ang gamit ng Biblia. Maraming salamat po. Ako po pala ay si Jonah, 17-year-old. Matod pa niya, nagbago po ang paniwala ko dahil sa programa ninyo. Ulit, maraming salamat sa iyo, Pastor Golfan, at sa Hope Channel Philippines. God bless po. So, usa lang din siya, Pastor, sa daghan. Nga mga appreciation nga atong nadawat matagkaroon niya by phone, by text, or by email. Maligaya kami, Jonah, sa response na inyong binanggit. Even if you are very young, at the age of 17, we believe na the Holy Spirit, ang banal na Espiritu ay gumagawa ng kanyang gagawin sa inyong puso, nagpapaliwanag sa inyo dahil ang pagpaliwanag naman po ng salita ng Diyos ay talagang galing po yun sa banal na Espiritu. Okay, so wala ang usas sa mga daghan nato nga mga appreciation matagkaroon niya nga atong nadawat higala dinhi sa atong tulumanon. Gikan reaction gihapon ni Pastor or follow up questions, so posible nga doon na kini nga question Pastor na asa miagi nga mga episode na hisgutan na ni siya gikan kang 0124. Matod pa niya, Pastor, thank you for your comments to my statement about pictures regarding commandment number 2. But it's not only graven images spoken, but any likeness of anything that is in heaven above. And surely that includes your pictures of Jesus. What is forbidden is really the making of any representation of God. Matod pa niya, our early reformers strongly condemned the use of pictures of Jesus or God. The Westminster Larger Catechism question 109 and Heidelberg Catechism question 96 condemns making of any representation of God. We need to worship and preach in the Spirit. Yang gibinisya ni Pastor, taas-taas man ni Pastor Golfan, pasaylua, pero wala ko maghukom ninyo. Matod pa niya, ako lang gisulti ang gipadayag sa kasulatan, kay dili lang linilok ang gidili sa commandment number 2, kundili ang sumala sa King James Version, nga nag-ingon, or any likeness or anything that is in heaven, which means condemning the making of any representation of God. I've been in the past using the pictures of Jesus, but I now rejected them. Matod pa niya, Pastor, let's learn and humbly accept if we are wrong. Thank you. Salamat kayo, 0124. Yes, this is a follow-up, Pastor Follow-up M, na siya, sa last discussion sa dihang ang nag-host sa atong pangutana, Pastor, si Sir Junel, na pangutana ni 0124 unya among gisgutan nga. Nahisgutan na. Ang paggamit sa visual aid, usa na ka teaching procedure. Well, 0124, entitled ka sa imong opinion and we respect your opinion. Sa imong paghisgot pa din kaniadto, I've been in the past using the pictures of Jesus, but now I rejected them. Ako ning gi-analyze og sama sa akong naisgutan sa imo, nagatahod mi sa imong opinion apan amo sang gi-express sa imo ang among kaugalingon nga interpretasyon. As far as I know, ang commandment number 2 is commandment God has given against idolatry. Hibaw tag unsay idolatry, ang pagsimba og lain nga Dios, connected na sa sugo numero 1, kay ang sugo numero 1 ang Exodus 20 verse 3, thou shalt have no other gods before me man. Apan gisumpay sa Dios ni anang dili ka magsimba og laing nga Dios sa atubangan ko, gisumpay niya ang sugo numero 2, dili ka magbuhat og mga linilok nga larawan sa tubangan ko
sa dagway sa bisan unsang butang. Kurik ang imo, akong gi-explain sa imo last time, ang gidili sa Ginoo ang pagbuhat og linilok nga larawan. Karon ang imong gi-emphasize, dili kay linilok lang nga larawan ang gidili, kundili ang any likeness of anything that is in heaven above. As I have said, you are entitled to your conviction, your own interpretation, nga gi-back up pud nimo sa imong kaugalingon nga conviction, which we respect as I mentioned here. Pero sa amo nga kategorya, wala mi nagtuo 0124 nga nakabiolate mi sa sugo numero 2 kung mogamit mi og visual aid Pictures sa of Jesus. pagpakita kang Ginoong Hesus ingon nga picture kay usa man lang na ka teaching tool. Si Jesus mismo nagamit ana nga paagi. I mean, we consider Jesus as the master teacher. Siya mao'y pinakamaayo nga magtutudlo. Sa ito pa, modelo siya sa mga magtutudlo kay siya man ang labing taas nga magtutudlo. Gingalan nato siya sa English nga terminology, sa mga Bible teachers. Gingalan siya the master teacher, ang labaw nga magtutudlo. Ug ang iyang metodo, ginasundog sab nato. Kamao siyang mogamit og mga leksyon, ginamit ang mga sambingay o kaha ang mga hulagway sa mga pictures. Pananglitan, kung imong tanawon ang ang John chapter 10, ubay-ubay ang gigamit niya nga pagtandi siyang kaugalingon. Remember, we are talking about Jesus. Ang atong gisgutan dinhi, ang paggamit og visual aid sa amo nga posisyon, nagamit mig visual aid aron sa pagpasantop sa ginatudlo nato. Ang imo nga dili gyud mo pakita og bisan unsa nga sama sa dagway sa Ginoo. Ang pandanawa, si Ginoong Hesus mismo na akong ingon nimo nga if Jesus himself was here, he would have used pictures too because he knows this is the way to make the teaching effective. Pananglitan ako kang tagaan sa sanglitanan. Si Jesus niya sa Juan kapitulo 10 bersikulo 9. Ingon siya, ako mao ang pultahan. Kung adunay mosulod agi kanako, siya maluwas ug siya mosulod ug mugala ug makakaplag siya masibsib na. Gitandi ni Jesus ang iyang kaugalingon sa pultahan. Now, that is ug imo ug ako nang dawaton ang imong gisgutan nga on anything of the likeness of anything that is in heaven above, it is include nato ang pultahan kay unya ni asa verse 14. Ingon siya, ako mao ang maayong magbalantay sa mga karniro. Gitandi na sab niya ang iyang kaugalingon, ingon nga magbalantay sa karniro. So gitandi niya ang iyang kaugalingon nga pultahan, gitandi niya ang iyang kaugalingon nga magbalantay sa karniro, ug moadto ka sa buhat sa John chapter 6, gitandi niya ang iyang kaugalingon nga mao ang tinapay sa kinabuhi. Ug moadto ta sa 1 Corinthians chapter 11, gitandi niya ang duga sa ubas nga mao ang iyang dugo. So gitandi niya you're saying, Pastor, nga kung sa panahon ni Kristo, kung doon na pa'y teknolohiya nga sama sa atong panahon karon, Jesus would sa have used metodo that. sa iyang pagpanudlo sa una, posible gyud gihapon nagamit siya og mga Yeah. pictures. Naaman, very rich man gud ang Bible sa illustrations ingon ana. Pananglitan sa kanang pag-ingon niya nga ako mobalik ingon sa usa ka kawatan. Now, those are word pictures. Word pictures gani gigamit niya sa iyang hulagway nga kung naa pa say picture ikapakita, wa pa may kudak kani Wala pa adto, man po. wala pa may Wa pa video may- kani adto, wa pa may picture roll kani adto. Yeah. If there was, Christ would have used that. Yes. Apan kay Muna wala akong- pa man, ang muna iyang yung gigamit paglantaw yun. actual nga illustration kay mugamit man siya visual aid aron ang tawo makasabot. Jesus himself, in his own method of teaching, Used visual aids. posible gid gihapon, nagamit gid siya visual aids. Galing lang atong panahon na wa pagid ingana ka updated ang teknolohiya. Oh, ang akong gimin nga wala ta nag-violate sa Ten Commandments, specifically sa commandment number 2, kaya ang commandment number 2 is a commandment that prohibits idolatry. Ang gidili sa commandment number 2, ang pagsimbag Dios-Dios o ang pagyukbo sa mga larawan ini. Apan ang method ni Jesus sa pagtudlo, ingon Device, nga siya, illustration. ingon nga mogamit siya illustration nga sama sa kong gisgutan kay ang iyang makita kani adto iyang gamiton diretso pananglita nagtan-aw siya sa mga katawhan unya nakita sab niya ang mag-uuma dito nga nagpugas mingon siya ang ginharsian sa langit sama sa usa ka magpupugas nga misabwag og daghang binhi. Paghisgot niya ni ana ang mga tawo mutan-aw sa nagpugas nga makita sa ilang mataway. Because Christ was a good teacher. Munang kadtong maghisgot siya kaluoy. Nihisgot siya nga, dunay usa ka tawo nga naglakaw. Unya siya gibanhigan, gibunog,
Ang iyang point, nagamit siya istorya, word pictures. Why? He cannot show the pictures sama sa ato karon. So Jesus in his own teaching, Pastor, very illustrative kaayo, tinaw kaayo sa iyang listener. Yes. Ang iyahang pagpanudlo because of the word picture nga iyahang method. Yeah, ang point na ko mao ni, we are not violating the Ten Commandments because we are using visual aids. Yeah, pictures. Pag-ingon ni Ginoong, pag-ingon ni San Juan sa dihang naabot si Kristo samtang na mautismo siya. Mabasa man nimo sa John chapter 1. Behold, the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Ang iyang gitudlo si Jesus Christ. Apan ang iyang pagmin kang Jesus Christ, si Kristo mao ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa mga tao. That's ug atong dawaton ni imong explanation nga ang gidili ang paghimog likeness of anything disqualified si John the Baptist, disqualified si Jesus Christ. Why? They were only using, muna akong i-explain mo, they were only using visual aids to portray the meaning of what they are teaching. And it's not a violation of commandment number 2. I hope nasabtan nimo kung madawat nimo ning explanation nil angod og dili entitled sab kasi imong opinion og among gitahod ang imong opinion, you can live up to that in your own conviction. But we just do not see a violation of commandment number 2 pinaagis paggamit na mong visual aid nga among gitandi si Kristo sa karniro nga gihalad nga siya pud mao ang gilansang sa cross. We are not making an likeness of Christ nga atong simbahon. Wala tagayokbo sa dibulto, wala tagayokbo. We are using an illustration by pictures to portray the truth that we want to teach the way Jesus did. Munang ang akong gigamit sa imo ang sanglitanan ni Jesus, niingon siya, ako mao ang pultahan. Ang musulod pinaagi kanako makadawat sa kaluwasan. Ako mao ang maayong magbalantay sa karniro. Ako mao ang tinapay. I mean, those are word pictures. He is comparing himself to things that are concrete. Karniro, pultahan. Na og dawato nato ng imong explanation nga gidili ang any likeness of anything, violator mismo si Jesus Christ. But no, he was not a violator. He was a master teacher o gisundog nato ang iyang paagi karon. Nagamit ang ilustrasyon pinaagi sa picture kay nahibaw tang sayon sabton sa mga tao kung mogamit ang pictures because that's an instrument of teaching. And it does not involve with the issue of idolatry. It's not involving the issue of thou shalt have no other gods, neither does it involve the issue of dili ka magbuhat og lanawan aron magyukbo ka kanila o mag-alagad ka kanila. Wala tay alagad diha. Method of teaching lang na Okay, siya. so salamat 0124 no sa imong follow-up. Og anyway, kung doon nagig kay clarification pa gyud, aduna kita mga Hope Channel representative nga pwede mo duaw sa imuhang panimalay aron nga makahatag pa gyud og gitawag pa nila luxury of time sa explanation, Pastor. Okay. All right, gikan kang 6331. Maatod pa niya, maayong gabi, brother. Asa makita sa Biblia nga ang grasya, material things, nga atong gi-enjoy like what you said, the air we breathe. Again, ingon nga sumpay sa pangutana kaganina, illustration ang akong gigamit. Ang biblical description sa grace mao ang kadagaya sa kaluoy sa Dios nga bisag dili patatakos iyang gihatag sa ato. Sa ato pa, we do not receive it because we deserve it. Okay. Apan bisag wala ta manginahang dili ta angayan ana iyan ang gihatag nato ginganlan na grasya sa Dios. Ang pulong grasya ang kinatibuk-an nga description sa kaluoy sa Dios, apil ang kaluwasan nato grasya na apil sad akong gisgutan dinhi nga sama sa imong gigamit ng utana ka sama sa hangin nga atong giginhawa. Ang tubig nga atong giinom, tipik na siya sa grasya sa Dios. Kung tao na'y mogamit sa tubig, mabinutilya na mahal na. Apan sa kabahin sa Ginoo gihatag na niya nga tipik sa iyang kaluoy sa kadagaya. Nahinumdum ko nga ang gigamit nako sa imo nga illustration, ang grasya permanente sa kadagaya. Yes. Apan ang atong pagtuo makadawat sa maong grasya kung lisuo nato ang gripo. Illustration ang akong gigamit. Sa ato pa, ang atong pagtuo mao ang pagliso sa gripo. Apan ang kadagaya sa grasya sa Dios anaa sa tanang panahon. So, ug mangutana kag asa makita sa Biblia nga ang grasya sama sa the air that we breathe, ang akong gisgutan,
ang kadagaya sa kaluoy sa Dios tipik na sa grasya. Sa kinatibuk-an mo na, lakip ang imong pagkaway sakit. Lakip ang intelligence nga naa nimo, tipik na sige nga na to grasya sa Dios. Lakip na sa maayo ninyong relasyon sa imong Panimalay. kauban sa pamilya. Maayo nimong relasyon ngadto sa uban, lakip na sa gingalan nato grasya sa Dios, because grace sa iyang comprehensive nga meaning ang kinatibuk-an nga description sa kaayo sa Dios nga nahatag niya sa tao. Muna ang biblikal ug mangutana kag naabay sample sa biblikal na Ephesians chapter 6 verse 24. Okay. Gingalan ni siya benediction sa in English nga pinulungan. Apan akong basahon sa imo verse 24. Hinaot nga ang grasya maanaa sa tanan nga mga nagahigugma sa atong Ginoong Hesukristo sa gugma nga walay paglubad. You see? Ang grasya, unsa man na, unsa may word nga grasya, package ba na nga imong nadawat? Pinutos ba na or giputos ba na og bani sa saging nga tamis nga imong nadawat? No. It's more than that. But it is all of the goodness of God. Mura na siya kinatibuk-an sa kaayo sa Dios. So, naay daghang grasya, no? Verse 23. Hinaot nga diha sa mga kaigsuonan maanaon ta kanila gikan sa Dios nga Amahan ug sa Ginoong Hesukristo ang kalinaw ug gugma nga dinuyugan sa pagtuo. Hinaot nga ang grasya maanaa sa tanan nga nagahigugma sa atong Ginoong Hesukristo sa gugma nga walay pagluban. So, Abunda, Pastor. higala Abunda. ang akong gi-describe sa imo nga grasya naglakip na sa maay nimong panlawas karon. Amen. Hinaut unta nga masabtan nimo nga kanang tanang kaayo nga naa nimo ron, apil na sa gitawag nato grasya sa Dios. Okay, so Unang usahay bitaw pastor, hastaning tao nga Manghuyab. dugab siya tungod sa iyang kabusog. Kabusog, grasya. Inig kahumaniyag pagdugab pagka ninduta na mga and dinugab mo yung siya. Grasya. Grasya sa Dios. Why? Ning recognize ang tao nga dili siya mabusog ug dili patungod sa kaayo sa grasya sa Dios. Yeah. So, ang kinatibuk-an nga butang nga ikaayo nimo higala, grasya kana sa Ginoo. Okay. Okay, gikan kang 2922. Mato pa niya maayong gabi, Pastor. Makasala ba ko og dako kay ako man gibasol ang Ginoo sa pagkamatay sa akong anak. Murag kinananta og Okay. tambag ani, Pastor. 2922, unahon na mo sa pabati kanimo ang among kinasing-kasing pagpakigduyog Pagduyog. sa kasub-anan nga imong nabatnan tungod sa nahitabo sa imong anak. Ubay-ubay ang mga dili lalim na nga pagbati. Kay gani duha ra man gyud ka record sa Bible nga nihilak ang Ginoo. Ang usa katong pagsuod niya sa siyudad sa Jerusalem nga nahibaw siya ang mga tawo nagpuyo diri sa siyudad sa Jerusalem, mga tawo nga mudawat kaniya ingon manluluwas. Apan ang laing record sa paghilak sa Ginoo naa sa Juan 11:35. Ginganlan ni sa uban og kinamub-an nga teksto sa Biblia. Ang kinamub-an nga teksto sa Biblia tulo ra gina kapulong sa Binisaya. Sa English duha. Sa pulong Binisaya si Jesus mihilak. Sa in English Jesus wept or Jesus cried. Kanos ana nahitabo? Kamatayon. Suod lang niya nga higala, dili niya igsuon, dili niya igagaw, dili niya parinti. Iya lang kaila, iyang barkada, iyang kaamigo. Si Lazaro ang namatay, apan si Jesus nihilak. So, entitled ang tao, kada tao, nga masubo kung dunay mamatay. Ang imo lang pangutan, nakasala ba kog dako kay ako manggibasol ang Ginoo sa pagkamatay sa akong anak. Ang ako ikasulti kay dili man ko kasulti sa imo in behalf of God. Apan mahibalo lang ko sa kasinatian pinaagi sa among na himo na nga pagtudlo sab nga ang atong Dios makasabot gyud kung unsay imong gibati sa panahon sa imong pagbati tungod sa imong sirkumstansya. Ingon siya ni anak ka mahigugmaon nga bisan pas panahon sa imong kasub-anan, bisan sa panahon sa imong kaguol, bisan sa panahon nga nasagulan pa og kasuko ang imong gibati batok niya tungod sa kamatayon sa imong anak. Gihigugma kagihapon niya. Amen. Ang imong pangutana sala ba nga dako? Higala, entitled ka sa imong feeling o girespetuhan ka sa Ginoo. Ang usa lang kabutang, ayaw padayon nagbasol ang Dios, kay kung imong padayonon og basol ang Dios, ang epekto ni ana dili lamang nga nakasala ka kun dili ikaw mismo mawad-an og pagtuo sa Pagsalig Dios. sa Ginoo. Mawad-an kag pagsalig sa Dios. So dili maayong ihambin nimo na kanunay.
ug lumalabay nga pagbati ang Ginoo makasabot ni ana ug siya mo'y naghumpay kanimo sa panahon sa imong kasub-anan pinaagis bala ang espiritu nga naglig-on sa imong kailadman. So ang akong tambag mauni. Ayaw lang sad ipadayon sa paghambin sa pagmahay, imong kasuko. kasing-kasing ang pagmahay o kasuko sa Dios sa namatay sa imong anak. Kay ang imong anak karon maayo ang iyang kahimtang ug siya ang Ginoo nahibalo nga magkita ro mo pag-usab. Amen. Buhi alang ang imong pagsalig o pagtuo ngadto sa Dios. Sa ingon nga paagi, bisan pag nakasabot siya sa imong gibati sa kasub-anan, panahon sa pagkahitabo, nahibaw sad siyang mahumpay ra ang imong kasubo o kasuko, mobalik ra siya sa Naamay. iyang pagsalig kanimo, sa imong pagsalig kaniya. Dako pod kayo, Pastor, nga katarungan nga muhunong siya sa iyang kasubo. Dako ang katarungan nga magbaton siya paglaom kaya naman pwede daghang pasalig sa balaang kasulatan may kalabot sa kamatayon nga pwede man nato na siya mahatag o ma-refresh sa atong mga viewers Bitaw. may kalabot sa paglaom sa mga taong nipahulay pinagis kamatayon. Ang dili nako malimtan nga maayo ka insang litanan nga ihatag sa imo ang kahimtang ni Job. Kay si Job dili man kay usa lang ka anak ang nakuha Yes. sa iya. Oo. Tanan man Tanan niyang man. anak namatay. Sa atol sa usa ka kumbira. Atul sa usa ka kumbira nga nagsadya ang iyang mga anak nangamatay. Purot yun, intimano. Apan nahibaw-an nato nga kadto maong hitabo gikan sa paningkamot sa yawa kaaway. nga mawad-an siya pagtuo sa Dios. Apan gitugutan lang sab niya, gitugutan sab sa Dios nga mahitabo to kang Job kay ipamatuod pod niya sa yawa nga bisan pa sa maong hitabo dili gyud si Job mubiya kaniya. Dili gyud si Job mawad ag pagsalig kaniya. Ug mao ginay tinuod nga nahitabo, luyos sa tanan nga nahitabo siyang kaugalingong pamilya, sa tanan niyang kabtangan, Balatian, balatian sa iyang kabahong. lawas, apan luyo ni anang tanan, wa siya mawad ig pagsalig sa Dios. Ug imong basahon ang libro sa ang basahon ni Job sa kinatibuk-an, makita nimo nga sa tumoy sa iyang kinabuhi gidubli sa Dios ang nawala kaniya. So akong ipasalig kanimo higala, dili man ni pasalig nga ako'y Dios nagtake ko sa luna sa Dios aron mapasalig nimo, naatay daghang sanglitanan sa Biblia nga kun mobalik sa kalig-on ang atong pagtuo kaniya luyo sa mga masub-anon og sakit nga hitabo sa atong kinabuhi, kamao siyang muganti kanato sa lig-on nga pagtuo. Ang panahon po, Pastor, mo aliman. Mo Okay. alim ang panahon. So magkadugay, maalim ang imong pagbangutan o kini mahimo ni siyang hagit kanimo sa Okay. pagpadayon sa unahan. Okay. Naay komentaryo din ni Pastor, dili kay ni siya at kay siguro komentaryo lang ni before ta madto sa ato nga break. Gikan kang 824, mato pa niya sa bata pa ko, Pastor, sa Lake Apu, Ginoyuran, Valencia, Bukidnon, nakasimba ko og Seventh-day Adventist. Kay ang ako uyuan sa Badista man, o okay raman kaayo gihapon, apan matod pa niya, higpit lang. Okay. 9824. Ako kang sultihan. Kanang pulong higpit, imo nang gigamit tungod kay may mga butang manggod nga ginahimo sa labing daghan sa mga tao sa kalibutan nga Dili mahimo. dili maayo, wala itugot or kaha gitambagan ang mga sakop sa Seventh-day Adventist nga dili nila himuon sama ang mga bisyos kalibutan. Makapatuyang man ang dili Adventista. Apan sa Adventista mulikay sila sa mas pagpanabako, sa mas pag-inom sa ilim ng makahubog ug ang uban pa nga mga bisyo. Kana ug imog yun hinuong tan-awon kanang giingon nimo nga higpit lang kung naanad gikas paghimo anang mga butanga. Murag higpit yun. Mahigpitan ka kung makaingon ka iyay, daghana din akong biyaan sa akong kaugalingon kung apil ko anang grupuha. Well, ako iksulti nimo. Basaha lang ang Matthew City, versikulo 13-14. Ato siguro karon, Pastor, no, mobalik ta unya sa unahan higala, tamis ang atong discussion may kalabot niini. Apan mobalik kita unya sa unahan human sa pipila ka mga buluhanong pahinumdum gikan diri sa atong studio. Okay. Standby.
Higala, salamat sa inyong pagpabilin. Ini nga atong tulumanon pangutana, Pastor, sa gihapon. Kauban nato, Pastor Edwin, sa paghatag og mga tubag sa inyong pangutana. Balikan nato itong kaganina sa atong gibiyaan nga gihisgutan may kalabot sa iyahang kasinatian sa Adventista del Séptimo Día nga doon na siya komentaryo, Pastor, nga medyo higpit kuno kayo diha sa Adventista. Dili mangid nato ikalimod nga ubay-ubay ang gikinabuhian sa uban nga og maadventista ka mabiyaan ginimo. Kay may mga usbonon man gyud sa kinabuhi nga aron mahimuot ang Dios kanato kay kinigong atong kinabuhi duha man silang nag-ilog. Ang kaaway sa Dios nga maong yawa nga gustong malaglag ta ug ang Dios nga gusto pod nga ang mahitabo sa ato ang ikaayo sa atong kinabuhi. Munang kung tan-aw nato ang Biblia dunay pipila ka teksto nga akong ihatag sa imo sa explanation sa imong giingon nga higpit lang sa ato pa ubay-ubay ang gidili ni ining grupo ha. Ang unahon ako basa sa imo kining Matthew 7 verses 13 and 14. Usa ni sa outstanding kaay nga passage sa Bible nga naghisgot sa imo ngano nga ang kinabuhi nga mosunod sa kabuton sa Dios sigpit, no? Bersikulo 13 o 14 sa Matthew City. Sumunod kamo agis pultahan nga sigpit kay mauna ang kadako ang pultahan ug sangkad ang dalan nga padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasunod agi niini. Sigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga padulong sa kinabuhi ug jutay ra ang nakatultol niini. Sa ato pa ug maghiskot ang dalan paingon sa kaluwasan or paingon sa kalaglagan gitandi na sa Dios sa dalan nga luag ug sa dalan nga sigpit. Ang luag daghan ang nagsubay pero padulong sa kalaglagan. Ang sigpit jutay ray nakatultol pero padulong sa kinabuhing walay katapusan. Na baruganan man ang hisgutan ana. Unsa nga sample sa baruganan? Akong ihatag sa imo ang explanation ni San Juan, rather San Pablo sa Roma kapitulo 12 niya bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahonas kalibutan kundili usbay hinuon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagis pagbag-os inyong salabutan aron inyong masunta kung unsa ang maayo ug hinangpunon ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Ang buti pasabot-an ang ayaw pagpahiuyon sa kalibutan unsay gihimo sa mga tawo nga nalimin sa bisyo nga nagpuyo sa kalibutan ay sundog nila. Kaysa kang San Pedro pa kang Pablo man akong gibasa sa imo sa Roma. Si San Pedro sad lahi pod ang iyang tambag. Sulusama gihapon ni ana apan mao ning iyang tambag. Mabasa nimo sa 1 Pedro 2 bersikulo ang 1 Pedro naghisgot siya diri. Akong basahon sa imo ha. Nga unsay pulong ni San Pedro mahitungod sa kinabuhi nga atong ang inosbon. 1 Pedro 4 bersikulo 2. Aron kamo magkinabuhi sulod sa panahon nga nahibilin pa sa lawas, dili na tungod sa pagbuot sa tawhanong mga pangibog, kundi dili tungod na sa pagbuot sa Dios. Kay kadtong panahon nga miagi, igo na alang sa pagbuhat sa buot ipabuhat kaninyo sa mga hintil, mga taong dili tumutuo sa Dios. Sama sa paggawi sa kaulag, pangibog, hubog-hubog, hudyaka, bahakhak sa kumbirahan, sinom sumay og sa gidili nga mga pagsimbag mga Dios-Dios. Sila karon nang hitingala kinsa maning sila katong imong kaubanan kaniadto nga kamo karon di naman makighugoy-hugoy uban kanila sa samang pagpatuyang ug kamo ila nang pagapasipadaan. So 9824 tinud ang imong giingon. Sigpit or higpit ang pagsubay sa dalan kung buot kas kaluwasan. Dili na tinumo sa tao wa pud na himuo lang sa relihiyon for the sake of prohibition kundi ang Biblia pinaagi ang pulong sa Dios pinaagi sa Biblia mo nagsaysay nato sa paagi nga maadto tas dalan sa kaluwasan sigpit nga dalan na naghag mga butang nga di nato ang ngayan himuon bisan pag ang uban sa kalibutan gihimon anila. Apan mulugdang gyapon, Pastor, nga kung kita tinuod nga nahigugma sa Ginoo atong gikalipay ang pagsunod sa iyahang kabubuton. Kay dili man lisod ang kanang pananglitag mo ingon ka ang gidili. Ang gidili kung di gini mo buhaton ikaayo man noon nimo. Kung imong padayonon makadaot man noon nimo pananglitan sigarilyo, pastilan. Karon mga doktor naman gid ang gasulti nato, balaod na gyud gani ang balaod karon dili na kadtong marka lang nga cigarette smoking is dangerous to your health. Ang ilang idugang karon gawas ni anang himo nilang dubli kadako ang tax, gingalan nilang sin tax. Gawas nga ilang gibugat gyud aron nga ang tao di na lang gyud unta manabako kay mahal na gud kaayo.
ang ilang idugang karon ug maaprubahan na ng balaura, dili na kadtong pakiti lang nga may marka cigarette smoking is dangerous to your health. Ang ilag yun, butangan yun sa picture sa daghang mga sakit nga motakboy sa lawas sa tao kung manabako ka. So, moingon ka nga sigpit kay di ka katabako, bisan unsa nga gidili. Ang gidili, ikaayo gid Ikaayo nimo kung dili nimo buhaton. Kung mubuhat ka ni ana, makadaot gyud sab nimo. Mo nang dili sigpit for the sake of prohibition. It is God's way of letting us live a life that is wholesome, happy, and healthy. Usahay mamuot man lang kita, pastor, nga usahay mo makurata nga dunay mga balita nga namatay anang nga balatian palalitan AIDS. Murag makugang ta nga namatay pila ka buok, pero wa ta mabalaka nga daghan libuan ang nangamatay tungod sa cancer, tungod sa mga bisyo. So ingon niya na higala, no? Okay. Okay, gikan kang 1864. Matod pa niya, maayong gabi, pastor. Mangutana ko ba, o mangutana ko, unsay akong buhaton nga ang akong ex di jud nako malimtan. Murag talambagan gani, pastor. Di ko ka move on, bisag matulog ko, madamguhan ako siya. Mura siya naa sa sulod sa akong heart. Matod pa niya, pastor. Pastor, unsay akong buhaton na naabay posibilidad nga kami magkadayon, sobra man good kaayo ako nga kagugmaan bisag ipalayo nako niya. Pastor, mura 1864, ang relasyon sa panaghinigugma ay naaragi na sa inyong duha. Kay dili man mo lambo ka ng maong relasyon kung ikaw ray nahigugma siya wala. Ang maay gini mong buhaton ug wala siya mahigugma nimo, magtuon ka nga malinta nimo siya. Kay dili man mo lambo ang relasyon kung one side ra, ang ikaw ray nahigugma siya wala. O sa imong pangutana, unsaon man, pastor, akong buhaton naabay posibilidad nga kami magdayon. Posible ka ay na nga magkadayon mo. Ang teksto sa Biblia nga akong ibahin nimo kanang Amos 3 versikulo 3. Ingon pa ni manalag na Amos, magakakuyog ba ang duruha gawas kung sila magakauyon? Nga sa ato pa, ang hinungdan ra sa katamis sa panagkauban, kanarag yung inyong pagsinabtanay, ang inyong panagkauyon. Kung wala na mo magkauyon, dili maayo nga padayonon ang maong relasyon. Muna nga, kung naapa mo sa relasyon sa panaghinigugmaay, sa atong ginganlan karon og panagtratuhay pa lang kung panag-uyab. Kung naanay indikasyon nga dili mo magkasinabot, either lang nga i-improve ninyo ang inyong paagi sa pagsinabtanay or putlan ninyo ang inyong relasyon. Nga naman, kung magkaipo na mo ingon nga magtiayon, ay mubutho ka ng mga sitwasyon nga daw dili mo magkasinabot, ang mahitabo ni ana, mao naman ang pagbungkag sa inyong kaminyoon nga mao ang panagbulag. Which is very sad for you, for her, or for him, o sa sakop sa inyong pamilya, gastuso pa sa emosyon, gastuso pa sa kwarta, unya, minus pag yun sa dignidad sa imong pagkatao. Muna nga ayaw yung hinayak. Kung naamoy paghinigugmaay karon, duharag yun ang mahitabo ni ana. Palambuan ninyo ang inyong paghinigugmaay, pinaagi sa maayong pagsinabtanay. Mahimon an ninyo pinaagi sa makanunay ninyong pag-ampo, nga kana inyong relasyon mohugot, o minatngunon kamo nga pasidunggan sab ninyo ang Ginoo, pinaagi sa inyong relasyon. Mura na akong itambag kanimo 1864. Okay, salamat kay pastor. Gikan kang Isel of Hinguog. Ang iyahang cellphone number, kompleto ni diri, pastor, 2704 ang tumoy. Matod pa niya, pastor, nataw ko sa... Ay lang, okay. Just don't mention the... Nataw ko sa usa ka relihiyon. Matod pa niya, through reading the words of God and watching Hope Channel, matod pa niya, dili nako ganahan o simba sa amo, matod pa sa iyang iglesia. Tungod kay dili man gyud di ay Sunday ang Sabbath day. O kusog sila, matod pa niya, nga magtumutumo o mga rebulto nga mauna noon ang napatronize nila. As lang ko, pastor, pwede ba kaha nga magsimba ko bisan naa sa sulod sa balay sa adlaw ipapahulay
unsa ang best ninyo nga ika-suggest about this matter? Kay nalibog jud ko, pastor. O gusto jud nako nga mabunyagan matod pa niya spiritual, pastor. Akong gipugngan kaganina ang pagbasa ni pastor sa identified nga grupo sa relihiyon kay ato mangguning gipaningkamutan sa atong Hope Channel sa pangutana pastor nga dili ta mahimong offensive sa atong pinautan-an bisan ang uban ninyo sincero sa inyong expression apan kung malikayan ang pag-mention sa religious affiliation mas mo prefer mi ni ana kay ato manggong ginabarog ang atong pagtahod sa uban nga doon na po'y ilang kaugalingon ng mga baruganan apan by implication masabtan kaayos mga taong nagpatalinghog nimo to ISIL o hinguog 2704 nga naakay gibarugan nga usa ka dakong pagtulunan nga ang ilang gitudlo na diskubrihan nimo nga dili biblikal. Ubay-ubay sa ilang gitudlo busa nakahuna-huna ka nga imong sundon ang nasayra nimo nga biblikal sama pananglitan sa adlang igpapahulay. Apan naa kay pangutana dinhi, aslang ko pwede ba nga magsimba ko bisan na ara sulod sa balay sa adlang igpapahulay? Ako kang sultihan, ang pagsimba nimo you can do it anywhere. Apan ang importante kaayo nga ang imong pagsimba makasandurot sab ka sa isig ka tumutuo kay may bintaha man ang makasandurot ka sa isig ka tumutuo kay naa man diha ang pagdinsigay pananglitan ang akong ihatag sa imong tambag ang Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 24-25 ang Hebrehanon kapitulo 10 nagbadlong nis mga tao nga murag ang ilang relasyon sa Ginoo himula nilang solo Ginoo ako rani og imo. Sa to pa, dili na lang ko mo involve sa akong mga igsuon nga tuwa sa simbahan. Kita raman. Kita-kita ang lang, Ginoo. ako ramang pag-alagad ni sa imo Ginoo. So dinhi lang ko sa balay, mo simba sa imo. Tinuod nga adlang ipapahulay pero sa balay lang ko ni akong basahon sa imong teksto sa Hebrehanon 10:24-25. Ingon pa diri og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usag-usa ngadto sa paghigugma og sa mga maayong binuhatan. Pinaagi sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila. Hinunua sa pagdasig sa usag-usa ug ila binagyod sa makita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagkakahiduol na. Sa ato pagitambagan ta ni San Pablo, dunay dakong bintaha nga makigsandurot ka sa imong isig katumutuo pinaagi sa dili paghunong sa balaang panagkatigom. Kana nga pinulungan, ang buti pasabot ana, ayaw pag-undang sa pagsimba nga makigsandurot sa imo isig katimutuo. Nga naman, ang dakong bintaha ni ana, makadungog ka sa ilang kaagi o madasig ka. Unya, sila pod madasig sa imong kaugalingon nga kasinatian. Sa ato pa, matunong sa giingon sa Biblia, pinaagi niini pagdinasigay kamo sa usag-usa. Muna'y tuyo sa atong panagsandurot sa pagsimba. Kaya ang pagsimba God, although paingon sa Dios, alang sa atong worship, apan dunay laing sanga sa pagsimba, dili lamang ang atong relasyon sa Dios, kundi ang atong relasyon sa atong isig katao, muna gingalag fellowship. So there are two branches of worship, the aspect of worship and the aspect of fellowship. Ni ana nga fellowship, makuha rin mo na kung makigsandurot ka sa imong isig katumutuo, pinaagis pagpakigduyog kanila, sa balayang alampuanan, sa balaan panagkatigom. Sama ra gid gihapon pastor sa sugnod ba nga kung ang usa ka nagkalayo nga mga sugnod, ang usa ka sugnod imong ibulag sa daghang pundok sa sugnod, katong imong gibulag mamatay gid gihapon to. Palong to siya mag-aso hinungdan nga wa na kalayo. So ingana gid gihapon higala nga ang disenyo sa pagsimba gidisenyo sa adlaw ipapahulay diha sa simbahan kauban sa mga kauban nga mga tumutuo. Naapod ko'y basahon nga teksto sa Juan Kapitulo 3, mga bersikulo 3 ug 5. Paminawaran ninindot kaay ni. Si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo. Gawas 3 ug 5, bersikulo 5 sa John chapter 3. Si Jesus pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas kung ang tao I don't think this is in reference to the gusto jud ko mabunyagan spiritually. Ang imo di ining sumpay sa imong pangutana. Gusto ko nasi handom nga mabautismuhan siya pastor. Ang imong pagkabautismo, espirituhan ng pagkabautismo, ang gisgutan sa Bible,
Magaingon ako kanimo, gawas kon ang tao igaanak sa tubig o sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang espirituhanon nga bautismo, tubig o espiritu, ang kahulugan ni ana gituslob sa tubig sa simbolikanhon nga paghugas sa imong mga sala. Immersion. O ang sa espiritu ang kausaban sa imong kinabuhi. Muna siya nga kausaban nga makita gyud sa mga tao nga imong kauban. Ang mga katawhan nga nagsud-ong nimo, makailag yun nga nausab gid ka. So duha kining imong aspect, ang kalabot sa dili sa pagsimba, pahibo ba nga magsimba ka ra nga Sa balayra, sa balayra o ang imong kasinatian nga buot kang mabunyagan sa espirituhanon nga pagkabunyag. Mao ni nga kasinatian higala ang akong gitambag sa imo karon. Ang Ginoo magpanalangin kanimo. Isel. okay. So, Isel, di ka magduha-duha sa matag karon niya nga ang balang espiritu magahatag kanimo og pahinog sa imong desisyon sa pagdawat hingpit sa Ginoo. Okay, so gikan kang 040 pastor. Matud pa niya aslang ko pastor unsay buhaton sa tao nga iyang madawat niya ang tinuod nga pagkinabuhi nga matarong nga tao. Nagkakuan niya. Wow, nindot ning pangutanaha kay ang iyang paagi man ni nga mahimo gyud siyang tinuod nga matarong. Nga matarong. Ang Biblia nagsaysay natong og kita ra sa atong kaugalingon maglisod kita sa pagkamatarong. Apan kun atong tugutan nga si Kristo ang puyo sa sulod nato, ako kang tagaan sa usa ka teksto, Galacia kapitulo 2 bersikulo 20. Ni ay Galacia 2:20 pinulungan ni San Pablo ingon pa niya ang pagkinabuhing matarong mao ni. Galacia 2 bersikulo 20. Ingon siya, gilansang ako sa krus uban kang Kristo. Dili na ako ang nabuhi, kundili si Kristo na ang nabuhi sa sulod nako. Ang kinabuhi nga karon akong gikinabuhi sa lawas, ako na ning gikinabuhi pinaagis akong pagtuos anak sa Dios nga nahigugma kanako og mitugyan sa iyang kaugalingon kanako. Akong isulti nimo 5040. Zero. Kining imong pangutan unsay buhaton sa tao nga iyang madawat ang tinuod nga pagkinabuhi nga matarong nga tao. Papuy si Kristo sa sulod sa imong kasing-kasing. Kung siya nang magkinabuhi sa sulod sa imong kinabuhi, kanang kinabuhi nahibaw ka nga matarong na nganuman. Dili man nimo himuon ang butang nga nahibaw ka nga dili niya himuon kung naa siya sa sulod. Sa ato pa imo siyang gitugutan nga siya mo gahom nimo. Makabati siya kausaban kid pastor. Makabati kas kausaban sa buhat 16 bersikulo 30 o 31 kadtong magbalantay sa bilangguan nga sila si San Pablo na kabuhi na unta apan wala sila mulayas. Katong Nalinog naglinog unya. din, nabuak ang mga silda. Buak mga silda nga ngayon na sila makalayas apan wala sila mulayas. Pwede na gyud unta mulayas. Ang una-una sa gwardya nga wa na ang iyang mga piniriso, busa Tulubagon niya. maghikog na lang siya kay tulubagon man niya sa Tulubagon niya. balaod sa mga Romanhon. Apan wa sila mulayas ingon si Pablo ayaw pa siya imong kaugalingon kay ni arami. Munang niluhod dayon ang maong magbalantay sa bilangguan. Warden. Ang warden miluhod dayon sa tubangan ni San Pablo mayon. Unsa may buhaton ko aron maluwas ako. So sama sa imong pangutana. Gitubag na ni San Pablo. Niya akong basahon sa imong kaagya og iyang gidala sila sa gawas og miingon siya kanila. Miingon siya kanila, mga senyores, unsa may buhaton ko aron maluwas ko? Mitubag sila nga nag-ingon, tumuo kas Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw ug ang imong panimalay. Ang kanang moingon tumuo ka kang Ginoong Hesus kaning akong gibasa kaganina sa Galacia 2:20. Papuy si Hesus sa sulod nimo. Kung naa na si Hesus magpuyo sa sulod nimo, nan sa ingon nga paagi makahimo na kas kinabuhi nga makapahimuot kaniya. Ako kang tagaag description. Kini kung aton lawas usaran ni kabuok lawas. Pero gigamhani sa duha ka buok nga naa sa sulod. Ang espirituhanon nga hilig ug ang unodnon nga hilig. Now, kanang duha naa na sa imong lawas mo na sa pinulungan pa ni San Pablo sa Roma Kapitulo 7 bersikulo 15, nahibulong ko sa akong kaugalingon kay ang butang nga gusto na akong himuon Di na niya mahimo. di man ako mahimo. Apan ang butang nga di gyud nako gustong himuon, mao man hinuoy nakaplaga nako nga akong nahimo. Sa pinulungan na ni San Pablo. Sa ato pa, unsa may nianin lawasa? Muna akong i-describe kanimo. Kanang atong lawas usara na kabuok pero naglayog diha ang espirituhanong hilig ug ang unognon nga hilig. Ang pangutana, kinsa may mudaog anang duha?
espirituhanon nga hilig or ang unod-nun nga hilig? Musugot ka unsay akong mo dawat ka sa akong itubag ni anang pangutana, kinsay mo dominar ni anang duha, ang unod-nun o ang espirituhanon? Ang imong galmon pag-ayo. Pakanon gani nimo ang imong kaugalingon sa espirituhanong pagkaon, malig-on ka sa pagtuo. Apan pakanon sab nimo ang imong kaugalingon sa pagkaon nga unod nun, malig-on sab ang imong unod, malupig ang imong espirituhanon nga hilig. Muna nga kanang duha naara na sa imong lawas. Apan ang buot gyud ni ana ipasabot, paduminaha ang presensya sa Dios sa imong kasing-kasing, sa imong una-una, sa imong unod, malupig ang unod nun nimong hilig. Munang maingon nato usahay sa pinulong nga in English nga, the spirit is willing but the flesh is weak. Or ang bali, the flesh is willing but the spirit is weak. But the spirit is willing. Yeah, I mean, ang punto mauni, malupig ang isa tungod kay imong gipadominar ang isa. So naa gihapon sa imo ang drive. Grasya po na gihapon sa Ginoo. Kung sa score pa, Pastor, o sa pildi, o sa daog, di mahitabo nga igwales. Di mahitabo nga igwales. Mapildi gyud nimo ang munang giingon ni San Pablo nga, ilansang ikaw sa krus sa adlaw-adlaw, si Kristo na ang mabuhi sa sulod nimo. Okay. Ayaw na pag kinabuhi nga, uyon sa kalibutan, sumala sa Roma 12, versikulo 2. Okay, so ang sikreto higala, sa kinabuhi nga matarong o hingpit nimong madawat si Kristo, papuy-a si Kristo ug ipalabi ang espirituhanong mga butang. Gamay na lang atong panahon ni Gala, nining ato nga panag-uban siguro atong hatagan ang katapusan na siguro ni Pastor. Dinhi kang 7775. Matod pa niya, ang SDA ba, Pastor, pwede magbaligya o mga kape? Pertisad ning pangutanaha. Walay tao nga makadili sa isig katao kung siya baligya kay maamay siya permiso sa ug naa siya license, authorized siya, legal siya nga negosyante, bisag unsay ibaligya mahimo. Apan kung ang usa ka Adventista nga nagtudlo sa mga tao sa katalagman ining butanga, ibaligya po niya ng butanga ngadto sa mga tao na inconsistent ang gitudlo sa iyahang gihimo. So dili lang kape, Pastor, actually. Dili lang kape, daghan. Ang akong bot pasabot kung ang usa ka pundok pananglitan ang Seventh-day Adventist nagtudlo nga makadaot ang sigarilyo sa lawas. Makadaot ang bino sa lawas. Makadaot ang pag-inom sa kape kay naay content nga cocaine o caffeine. So, kung imo na siyang ibaligya, apan nagtudlo sa kaniana, mura kibalig imong gipuhag ang imong gitudlo kanay tao nga motuon nimo. So, ang imong pangutana, although nagdepende na sa tao, dili gyud maayo nga dili nimo barugan ang imong gitudlo. Ang maayo gyud kung nagtudlo ka anang butanga, kung ang imo bang pundok nagtudlo mahitungod ni anang butanga, kinabuhi isab na pinaagi sa imong kaugalingon nga kinabuhi. Mao nay paagi nga mahimong epektibo ug may kapuslanan ang imong pagtudlo. Higala, nagakatamis ang ato nga diskusyon sa matag pangutana nga midangat dinhi sa ato nga studio o kanantanan among gipasalamatan ang inyong mga sincero nga mga pangutana nga may abot dinhi kanato. Apan wa naman tay igong panahon sa pagpadayon. Laumin ninyo higala nga inyong mga pangutana nga nahabilin ug naa pa diha kaninyo ato kanang tagaan sa pagtagad sa sunod natong panag-uban dinhi gyapon sa maong tulumanon pangutana, Pastor. Pastor, wag-ampo ta sa pagtapos. Amahan namo nga balaan, dako kayong among pagpasalamat kanimo sa lain na usab nga usa ka gutlo, usa ka takna nga pagtuon sa imong pulong pinaagis pagtagad sa pangutana sa mga viewers ni ining pangutana, Pastor. Ihatag ang kaalam nga espirituhanon aron malig-on ang ilang pagsalig diha sa imong pulong nga kadangpan diay nila ilabi na kun may mga gumunhap sa kinabuhi. Ipadangat ang panalangin nimo sa tanan nga nagpatalinghog karon, maingon man sa ilang mga panimalay, hangtod sa sunod sibya, ang kadagaya sa imong grasya maanaa ka namong tanan. Sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.
Gusto ka ba nga madasig sa mga tinuod nga istorya sa kinabuhi? Grabe ka, manglalait bitaw, mga bad words isay sa imuha, pero grabe smile yapon. Actually, pag kita na ako sa butang nangawala na, I realize nga dili day ako'y tag-iya. Ug paligunon pa ang imong pagtuo diha sa Ginoo. So, dili ta ngay mabalaka. Diha that we have a great and powerful God. Tanawa ang mga kasinatian nga nagpamatuod nga ikaw ug ako giampingan sa labaw makagagahom. You have to make sure nga ang imong life mahimong kahayag sa kalibutan. Have your trust and confidence in God. Ayaw palabya ang higayon. At tangi karong umaabot Pebrero. Faith at Work. Dinhi lamang sa inyong Positive TV. Hope Channel. Sit in and observe how your Adventist friends worship on the Sabbath, featuring different Adventist churches throughout Mindanao. Watch Hope Worship on Hope Channel Philippines.